Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ko na itong tanan. Karon day adlaw day rong Lunes, November 11 tuig 2024. O karon day mag-upload ta og kun ako ang pasultihon nga ang sender si Loloy. Kabahin kini sa kamatayon sa ugangang lalaki. Bayno di ta maglangan. Ato nang sugdan ang kun ako ang pasultihon nga ang sender si Loloy. O salamat kayo mga ka-DJ, mga kalisunod sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y tayo. Maong ayaw pagpadoon sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, good morning. Kumusta ka mo tanan? Aniyan sa inyong alagad si Kangina Tefron Morales and then my partner sa nakudri si Randy Gayat. Kumusta ka mo tanan? Naandan tang turmanon kun ako ang pasultiyon. Okay? Asap kita ha, always say a prayer. Gamay na kanimpong akong gihatag ganinyo. Ang ato rin pagampo, atong pagpangaliang at itong kaitasan. Thank you kay Lord. Siya mong gihatag ganimong grasya. Matag adlaw ka na mo. Thank you Lord. Thank you. Okay? Bueno, og si Mama Mary in taon. Mama Mary. Atong mahal nga birhen. Thank you ko sa kabayo. Atong mahal nga inahan. Thank you sa imong gihatag ka namong grasya. Og sa tanan, nga katawhan nga imong gihatagan, og maayong mga grasya, gikan yung kanimo. Labaw sa tanan, atong labaw makagaw. Thank you Lord, thank you Lord, thank you kayo. Okay. Pero, ang sutan po karon itong hatagan og pagdagan ng pinadakin is usak ka lalaki, nga mapatago lang singan nga Loloy. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong sender si Loloy. Kini akong problema bahin is kamatay yung taon sa kong ugangang lalaki. Naani siya na mo, kay pinangga makini siya sa kong asawa. Kung nga nung na problema mi no, inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Katikanta sa tayo yung laay mo panahon. Kaluoy ning sundalong walay asawa. Wala na'y mo kabiyon sayang apaga. Labi na ug may pamilya mo dayon ug pangutana ay mama hain si papa atua sa panggubatan. Kay gira dito sa Vietnam. Pagrak, bomba machine gun dinabihan. Intal si Papa naigo ang iyang bogan. O karon si Papa nagiang-kiang. Kay wala na'y itlog, lugpit-lugpitan. Labi na si Mama nagmasulobon in taon. Kay wanay itlog nga sarang o gayo-gayo ay pagkalaay gayod ning sundalong walay itlog. Sige nilang panghoy ab punay nalag katulog. Way buhat nga mahimo sige nalag pangago. Asawa masulubon kay way itlog pislit-pislit All ay tay.
Tay, Asa man si Lilia, ha? para ba mo abot tay nga naman tatay? Asa man di ay siya. Duty man to tay, karon ba itong taon mo uli? May trabaho na di ay siya. Uy, dugay naman na tay. Oh, siya na di ang nanarbaho. O ikaw wa kay trabaho. No tay, uy. Unya ganun niya makadini sabay. Waday ka mo duty. Di upro na ako tayo, inuunsa. Oh. Anong ita mga lilya tay, ha? Ano? Ay mura maglami manggo ng ikaon unta og burger. Unsay pagtuodi mo si mong anak tay, murag burger? Pero kung nakasulti ka man ni anak, no? Gusto ka kamukha og burger nga ngita ang kalilya. Kasamay akong papaliton. Naaday kay kwarta niya. Oo, di no. Go ka masad ang panagsalo. Mayo ng panagsarasan tay, mayo man na. Ngano na kaingon ko man kuno na nga nagtuo kong burger ko akong naong sa akong anak tungod kay laparon og lawas ang akong anak, ha? Sa ato pa, og mangita kong supaw, ikaw di ka na. Mayo taong so. Ganun naong ni mo na mura masadag supaw. Nga no, taong manigsupa ako naong tay. Kay naay naong ni mura, mura man nagsupaw. Papilalay kuwang niya. Ako tay no, warbag ko milabuti mo tay. Wag gani ko moingon nga, nayo ni mo murag bidangkal. Hello! Ngayon kung tao nakasulti ka mag-ingon yan, ha? O saan binangkaling na, ha? Ay, sus, ang urte. Gano'n na kaingon man ka niya, ha? Ay, kuan, kana kung imo, kay kanay mo tay no, gawas nga gahi kay kag-uhom, liki pag yun. Bagay bata, bagay bata. Ay, ayaw tay, di ko sukol ni mo tay. Ano nila magkamusukol? Hadlo ka na ko. Wa ko madlok ni mo tayo eh. Mas madlok ko si mong anak nga akong asawa kaysa nimo. Kay mo dayo itong pamuspos. Nakakira ka lang, loloy. Ay, wag ko kalihaya na pagkabungot si Toy. Nakakaroon pa kabot day? Oo, nga naman. Ngita tos tatay ni mo ay. Nangita man siya. Ambot nga no. Masig, ngayon sa to siya palitog hata-hata. O diba, fighter wine. Inom na sad. Badlong nga sad na. Uy, kunwa ko, uy. Porbida sa hinoon. Ako badlong ingnom lang ko nga ha. Hilom, otro man sa gani kang mulala. Ay, naon sa baya mo. Ing na nga parehas na ko, tay ba? Mo inom lang, pero ginagmay. Ay, ako itong giingnan kiniadto. Unsay ang tubag na ko, giingnan mo nan ko nga, kanosagod taon nga, mo inom ka ginagmay. Ay, ambutan ng tatay sad. Ay, asam dahil siya? Di hara to eh. Na, waday ni mo bantay di ay? Namulakaw ro ba na di mananghin? Dito blakaw eh. Giyon sa ni mo pagsiguro, aber. Wabito yung kwarta. Mawabito rin ngita to ni mo. Kay mulakaw tingali to. Kay wa man ka, adi, magtuot to siya nga, nagtuo kung dito mulakaw. Tuwa siguro to siya ang kwarto. Ay, bida sa ni mo. Ay, No, ano sa ka? Oy! Uy, was tatay siyang kwarto, oy. Masigasa na to ha, pangitaa to luloy. Ha? Wa? Pangitaa! Hibaw ba yan ka nga hinay na kayo tuglihok? Hunahurang na lang yung kadakwa to tatay, pangitaa luloy! Usa! Nang sita, wari ni Tatay Duming na? Oy, dinhi man to ganina. Nangutang man ganito diri na ako hata-hata. Oo niya, pagkahumataw niya, diin paingon. Ang botog diin to siya paingon. Nawag tag malagkalit. Diha raman to. Naghinuktok naman ganito pagkahurot niya sa usa ka botelya. Ha? Excuse me, nang. Anong asa ning bahay ni ko, anang? Dominador Malason? Oy, Brad. Ako na ugangan, Brad. Ngita ba kaniya? Nga nung ta, asa man ka, ha? Ay mo nito ugangan, sir. Nga Kita naman. sa ambulansya, sir, kay murag atake, sir. What? Hospital, sir. Polio katuwa to niyo, sir, kay basig dito ninyo maabtan ka buhay, sir. At to, yung hospital ko, sir, na. Wala yung hospital ini, sir. Pasalan to ninyo, sir.
Tay Doming! Tay! Ilang kong palabi ko. Unsa ba ka? Mauna! Gay ka magugay ko utay ko. Giingnan nga di magsigig lala ng binom gid ka. Awa na tutyo na noon ka. Kinuhain pa to yung giinom pang-kondisyon tato tatawa. Tay Doming! Gay agin ni mong uoy. Di ba ka mo patuogon? Dahil husto na lagi tao na. Dahil husto na tao na. Tay Doming! Dahil husto na dahil. Nakuratan ang ubang mga pasyente. Masig sila hinuya pakihon mo. Tsunami sunod. Dahil, kalma lang lagi. Oy, unsa di ay? Namatay gyud di ay si Doming? Oh, lagi nang. Wala nagitawag ka abot to hospital. Sige na lang. Matay na sa tayo Doming. Siga mong mata niya dito. Uy, siga lang gihapog mata bisag patay na? Oo, nang. Siga yun. Wala pastila, no? Buhi pa to, siga naman ko to daag mata. Wa pa gyud di ay mataw. Amo piyong naman kuno yung matawang. Basta papiyongon sa taga-prorarya. Mao ba? Kaluoy taon sa ako suki. Maayo ra ba to? Maitong mobayad. Pero napasay utang. Pero sige lang, quits na lang. Ayo, wata lang na. Mabayad lagi to, pabuta lang. Kaya ba si Daig mapakita itong balik di mo magbabayad to? Pinuang dialoy. Ug mo ani ganito, una dito, una sa inyo, Loy. Inalapalista tayo ni mo nga, wa na problema iyang utang, gipapas ato na ako. Mao ba nang? Oo. Uy, na lang kay bida. Mahadlok na ba ko? Anong patay mo pakita? Na lang nga quits nang yang utang. Sige na. Ako ingnon, basta maduaw lang to dito sa bahay. Kaya ingon man siya nga, basta ko nga, ang mga tao ko mamatay, ingon sila, pila ko kaadlaw nga magpabilin pa yung kalag din ni sa atong lugar. Kay mawili pa man kuno na siya sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Unya, napasag kuno na husayon nun nga angay husayon. Sama pananglitan ng mga utang. Muadto pa na siya, rumobayad. Ay, lagi nga, quits na ang yang utang. Wa na say angay hunahunaon. Para di na siya muadto sa amo, kasabot ka. Lagi. Ay, kabla ka na. Ako to ingnon nga, naimpas na imong utang taon. Imo lang to hinabang niya, ha? Ay, nalipaut ba akong balibos ilok, lolo? Nabungot ito. Dong, unsa man ni nato, di man pwedeng makuwas taga punerarya kung watay kabayad sa ospital. Ay, kabla ka. Sige lang. Pangitao na to si Consul Francis Paris kay tabang man to. Mga itagtabang ato sa atong kapitan. Kabasing, katabang taong itong paggawas taong patayng lawas ni tatay. Sige tong kay Luit ako is tatay, matanggong sa ospital. Pila mo kung ibera ng ospital. Wag yun may tao ilaing nahin mo. Ay, huwag magitawang may korta. Mga ito nangayo na may tabang sa tanong mga opisyalis sa barangay. Labi na ni Consul Victor Lunday. O amo nang gitabangan nga mapagawas ang lawas taon sa akong ugangan taon aron matiman sa punerarya. Unya, nagsita. Nagunsa ba ka diha? Murag lawom ng mata ni mo? Ay, taon ko ito gabi Ha, ba? Ba't lagom kayo? Sige, magkagulo na tayo Doming tao. Di na lagi tao ito busita taon dire. Ako naman taon ito giingnan nga awa na kuwit sa imong utang ng sita. Gipapas niya sa listahan. Ako naman ito giingnan nga hinabal ko ito utang ng sita taon ang iyang utang ni mo. Bida, mao nga ay kablakan, anak. Nagpakita agad ay sa inyo, loloy. Nangoy. Ako gisultihan para li siya kita di mo. Kay naibaw mo kung mahadlok yung kaniya. Di na ito pakita sa tatay ni mo nangoy. Saba diha, oy. Lagi. Ako lang siya giingnan nga quit sa ang tanan ang tanan niya mga utang dihan ni mo. Kay, maong di na ito pakita. Grabe, pakita, gyapon siya ni mo, no? Oo. Ano man? May bayad pa siya? Nagpasalamat ra. Basta sa bungo si Mitra. Unsa na may imong lakaw, Dong? Okay na, day.
Salamat ang kapitan o ni Kusel Francis Paris ang ilat ang kitabangan ba. Hastas mayor pod, siya may napagawas ng tatay ospital. Anya, asa naman ang tatay? Tuwa sa pronarya day, inighuman ato balsamar, ay aton to din pataglawas ng tatay mo. Wala kis tatay. Ibiyaan ako tatay Doming. Kakalma na. Gusto na, ana. Ay, kalmahin mo, ana. Ay, natulang ang tao na kita tanan. Anam, kita paingon niya. Salamat, kalitas ginoo. Mataas-taas ito ginabuhis di mo tatay. Kabot 62. Ang uban gali, ana. O kabot 50. Totyo na. Mausad, no? Oh, naulian lagi. Mausad, bitaw. Relax lang. Pero Ay, binuwang niya. Pag binay mo kagalingon, no? Kaya na, kinabuhi. Why mo gabot na to din sa kalibutan? Unsa man ka? Ang tanan, dunagyoy kadabutan! Luloy. Pinaagis tabang sa among mga barangay opisyalis taon, ang labi na ni Consiel Francis Paris sa Cebu City, na nakagawas gyud taon ng akong ugangan sa ospital. Nagdaan gyud taon ni Sporinarya taon. Unya. Oh, nasa kana. Ay, lagi taon palabi. Dawatan ng taon nga na sa tatay ni mo. Nagkapahuway naman to siya. Niyang saon naman lang kung mingawan kong tatay. Oo niya. Ang sa'yo gusto ni mo. Pero may kang doa ang tatay mo? Ayaw sa ko ipaduaw, eh. Oh, di na to. Mahangyo na to ang sa tatay ni mo nga kay matod pa nila. Imo kuno ng hungan ang minatay. Kung doon na kay gustong ipanugon, hungan ni mo. Ako hungan nga magpaduaw ka kada gabi, ha? Ya, baga na luloy. Sumbago tayo nung kadya. Oh, nga ano ka? Baday, ang gawagis na akong imoy. Ibaw pa yung ka nga pinangga kaayo ko. Pinangga ka na ako sa tatay. O, lagi. Ibaw, lagi ko ana nga oy, nabi taga Purinaria. Ang mauna ni Hayan, tatay ni mo na ay. Ni tatay na na. Ay, padali. Naunsa mo tayo ay. Tatay. Masigod sa inukap. Tay lumik, tay. Tay. At sulaon, tiga. Ayo, bastusan yung naghilak na dire. Ay. Silo mo lagi ni ha. Bidaw, suro ka. Pagkanaog ng lungon eh. Sulaon, tiga ro. Sige ko na. Nay, pasuon na rin sa bahay lumong tatay. Nanagis tatay ni Ana. Hindi na. Bida, kalma lang lagi. Dire, Brad, inaya lang, Brad. Inaya lang, Brad. Kaning, asan may buta na yung lungon, sir? Dire lang dong, dire dong. Tay nga nagibiyaan mo ko ni Butay. Dire dapit sa bayo. Ang tiil dito, dapit dito. Sir. Ma'am, excuse me sa mama. Tay lumik. Hindi na dong, kada. Sakto na lang diya. Okay, sir. Salamat, sir. Kaya dapat may ito lang minantay, sir. Sige dong. Salamat, sir. Abli paligog lungon no, be. Abli. Sir. Gano'ng bantay. Ma'am, Sige, ablihin ninyo. excuse me sa ma'am. Ablihan sa natong lungon, sir. Ma'am, please, ma'am. Nara, ma'am. Abri na, ma'am. Tay. Day. Loy. Oh. Tabang, Loy. O nga ka? Tabang, Loy. Nga nuli ka? Gina, di ka kayo palabi mo ka. Dili. Ganong naupaw ba ni tatay? Gani ba ito upaw? Kaniyot. Ani ba di akong tatay? Uy, upaw ni Gensik. Di ba umilatay dong? Dili na akong sir? minatay. Sorry, sir. Kaili, sir. Kurbida! Kurbida! Ay, gay! Gay! Nakuya pa na ko ang sawa! Bida ninyo! Dahil Lilia! Day! Mani akong problema ron. Ako mahinong asawa ng ospital kay giatake. May gani kinadali na mo taon. Giatake sa pagkita niya nga di mao ang binatay. Saan mo na mo? Ikihan na mo taga Prinarya. Bida. Mao ni akong asawa. Love kay niya tatay. Giatake nung tungod sa dili mao ang minatay. Saan mo na mo? Palihog. Bam, naibabasa niya nga di maong minatay. Be, tabagi ko ninyo. Saman ko kami pasultihon, Loloy.
morning. tanan, Good nga morning. naman. Sa tanan mga namatay na to, good morning. Oo. Kuya Gili! Mayang buntag tanan na mong mga sugit sa paminaw. Okay, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Mama Mary. Salamat sa tanang mga pagampo. Kaninyong tanan nga among mga listeners. Congratulations din nila ni Atty. Rufil Banyok og ni Ma'am Ma'am Aida Aida de la og ni Cruz. Sir Benji Tagian. Oo. Sa nindawat sila sa Kama Award. Thank you kay ninyong tanan, ha? Salamat din Congrats. kayo ninyo sa pagsunod kanunay. Ang mga taong may nakaingon na Ate Press nga aduna tay mga nindot nga mga programa tinaro nga mga serbisyo para sa katawhan nato dinhi sa syudad sa Subo. Salamat kayo nyo tanan, salamat sa tanan sa tibuok Visayas ug Mindanao. Thank you kayo. Nya pasalamatan din ako ang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar fertilizer. Ate Jijen! Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kayo sa inyo padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy per me. Nagawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch palit na mo. Okay, mga bata, padayon taginom sa ato ang Don Pepe Tablia padung sa eskwelahan niya. Magbaon sa tanang Paulitos Macaroni Crunch, the best kay na mga bata. Labi na gyud ka ng tasty fish cracker. Og sa ato ang Yema Special ka ng OBM Special mo ni. Og gumugumo na to samtang maglakaw ta padung sa eskwelahan, anas klase magugumugum ta kay doon na sa na mga vitamina nga atong makuha po na. Unya, pasalamatan na to, Happy Mart o Luna Kulod Tabunok og Mactan nga kanunay misuporta sa ato ang mga kalihukan diri sa RMNDY Cebu labi na gyud sa KBP. Salamat kayo. Sa tatang mga tao ni Kuya Nick Pepito diyan Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pepito. Basta syudad sa Sugbo, Dudong GR Pepito, South District. Unya, ang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kanki, Ma'am Kasmer Araraw, Lister Daan. Thank you kay ni mo diya. Kunsya Lister Daan. Kunsya Lister Daan, thank you. Thank you kayo ta. Unya ni Mayor Samsam Gulyas ug ni Congresswoman Ria Gulyas. Thank you kayo. Kumusta ka diya Mayuli? Thank you kayo kaninyong tanan. Salamat. Ate Press! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka kaadlaw gyud, katulong sa usa kaadlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig ni mo, maghapon, usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una kamukaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi sa di ka pamugkaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angayng mag-uol or mahadlok. Tugod kay doon na makaayo makatambal, makapalibyo na itong gibati bahin aning kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao po nila ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, o labi na gyud sa Face Bayarkal. Thank you kay ninyo din ha sa nilanday Mili o Sir Oji. O sa tanang mga tao po ni Kapitan Albert Bumpat diha sa Bilisan. Ang iyang mga tanod iyang gipagamit sa tuang Sed Liniment Oil. Kay nasayon man si Kapitan Albert Bumpat kung unsa ka epektibo kining atuang Sed Liniment Oil nga the best yun kay ninato ihapla sa tuang mga panuhot, pamahol, padakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa bataan, unya ilikay pagyunta sa dinggi.
kun manghaplas ta sa said liniment oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Tinood na mga Exxon. Sa butika rin ito mapalit. Oo. Ang tinood nga haplas said liniment oil. Okay. Sa butika, ha? O si Wag na. engineer ba, Noel Greenhia ba? O si Bam Kaling? O ni Vice Mayor Liling? Green Grenia. Oh. Mautoy the best you get to bual si engineer. Maog yun ay haplas ko doon lang ni Ma'am Kaling sa ilahang pag higda-higda matuog sila. May Mga haplas o may kentao pero buyag Ato Vice Mayor, may Ma'am Vice Mayor Liling, thank you kayo. Salamat kayo Vice Mayor Liling. Gamit ang yun og sediment oil. Oh, nakalimutan sa plido ni Vice Mayor Liling kay Salamat foreigner kayo, mga tao taga- na yung plido pero biyag. Thank you kayo. Thank you. Kaya ate Kuya Gili. Oh, basta ako pasabot ka sa butika rin na mapalit ato, ha? Wa gina ibaligya sa gawas. Og naam ka pidi mga mo og ni Ariel Mangkaw. Pidi ko mo mga idea. Na daghan. Daghan ka na. Nasa kuan, nasa ang tanan siyang mga tao sa King Binding and Roof Installation, iya na ang gikomprahan daan og seed filament oil mo na liba na kuha na o. Mo na nya. Pidi sa gawas kay wa man gina sa butika pa sa. Ay, wa man gina sa gawas. Butika naman gina. Pili sa dari ka sa Facebook. Facebook? O dari ka sa kaneng nya page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Ana kadiha. Nya ato i-type lahat Panyawan Herbals ato i-type ingala. Ay kalimot na ilek na to page mangigala. Makita na tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products mapalit ang po nato sa Shopee! Sa ato pa butika. Og layo ta sa butika, Shopee. Oy, di ani gi si Dudong Janjan Lara, anak ni Konsyal Alex Lara. Ay kay si Alex Lara, mga plus po na sa to ang liniment oil. Konsyal Alex Lara. Muna konsyal nga buutan kay. Diha sa Kugihan. Kugihan kayo nga konsyal pero buyag lang. O si Janjan ni text nga kinsa kuno to mangutang og bugas at patuon lang sa ila. Uy, mo ba? Ay anto lang sa ila. O di teaser siya ipaliw ko message sa ato ang drama yang na ganahan ko na sila munguha og bugas. Manguha. Diha sa Dagaw, diha baron, diha basta munguha dili mungutang ba. Nagpautang siya og mga bugas. Okay. Maligya siya. Oo. Sige, okay na. Okay. Kay usag ya pala sa tabag ni Alex Lara. Kina sa kuan ba. Basta ogwa kali sa basta layo ka sa butika gams adto ta sa Shopee. Shopee. Nga. Mugrita gams sa abtan ako nga daghan sugay maminaw ani gams. Magkasurit ta sila doon ni sila Mamluta Dilmar. Uy si Mamluta de gams. Ano man? Kining ato pag-record birthday ron niya. Sa ika-80 ni edad niya. Pizza 30 lang. Mamluta. Di ba? Ganang puli ang mga anak. Dilmar? Yung anak, Silvi man ni puli. Mamluta nga, butan itong maistra ba? Birthday ron niya, kanopitsa ha. Kanya, naghagan na minaw diya sila. Ang kanang dyan sipa ka ng radyo gam, si Nita Minyusa. Nita Minyusa. Hilyo pamili ni sila. Thank you kaya sa pagsalig niyo sa atong sililimit oil, kusog sakit is na maminaw gam sa. Kusog. Kayo. Salamat kayo, din. Bam! Salamat akong ingrid ay masakop sa BEC Matapay Beach, Ilongos Leyte. Thank you. Nagsunod ko sa tutulamanon. Ilang leader si Brother Tuneso Sida, yung mga miyembro silang Karen De Guzman, Jima Lor, Chris Lor, John Marley Lor, Jima Rabi, Jusilmi Kizon o Jillian Abbas. Matapay, Ilongos Leyte. Ayaw makalimot ha. Salamat sa ayaw sa pag maintain sa atong celebrity project beauty soap alang sa atong skin care, no? Dili mag-dry, dili magpugis-pugis. Ingon man, kutis porcelana, kutis artista, younger looking. O doon naman itom-itom dapit sa inyong panit, diha dapit sa magkilid, bakat inyong ilong, diha baka sa inyong aping, diha baka sa inyong agtang, ang mga wrinkles, ang atong celebrity project beauty soap, na ganyan natural moisturizer, o doon ganyan glutathione ng papaya extract. I-maintain lamang, pero ipalit na yung mga tindahan, o sa butika, yung sa garuaan, ang mong pangutana. Ayaw, anong suruy-suruy diskalsada, ha? Kaya mailad unya ka mo. Thank you. Okay. Unya makaigsunan kining tuksin ngilngig kining patay na to eh. Kaning tuksin nga musuod sa atong kalawasan, the best yung kining mo patay na to.
Mao gininindot kay mo patay na to tungod kay mao ni tigdaot sa blood cells nato. Atong blood cells importante kay ni. Kay mao ni tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa kalawasan nato. Kung madaot na ni mustikyo mulapot ang atong dugo, daghan kitang mga balatian nga bation, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, unya constipated ka, unya atong kidney problem unya labi na gyud. Sa tanan natong mga balatian nga ang toxin mao nakaingon, mao nang i-flush out na natong toxin. Kay mao man ay nakaingon sa ato ang mga sakit. Kinalan imna na natong G-Detox. Kanang G-Detox, kung wapa kay balatian, usara yun ka kapsula, o sa kauras, hindi pa kamukaon. Pero doon na kay balatian, katuloy yung kainom. Buntag udto hapon. Dili na nato alang-alangon o inom. Ang angon na nato inom, o sa usara. Kung doon na kay balatian, katuloy na, buntag udto hapon. Usa nga tos doha ka kapsula, o sa kauras, hindi pa kamukaon niya. Imnan yun na ni mo, walong adto sa 12 kabasong tubig matag adlaw. Bosa kung gusto kang mawagtang ng mga tuksin sa imong kalawasan. Nga mo inungdan sa imong balatian karon ligon kanunay atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath. Si Luloy Ate Pres. Luloy. Alis Luloy Ate Pres. Ang ilang problema lagi kay ang iyang ugangan diha po yung sa ilaha karon namatay ang ugangan iyang asawa purting hilaka nahatod ang lungon sa iyang abi nila ang lungon sa iyang papa gihatod patayng lawas sa iyang papa patayng lawas sa iyang papa pag abot to Ate Pres pag abli di man mao insik man nga upaw hala igagaw man sila ni sa to go ito katong kuan Alice go. Alice, oo, Alice. Uyukan mo na yung Alice go. Mauban katong ilang ginato, ha? Yahay man nagilang patang lawas sa iyang papa. Ambot lang ang asa. Loy, ato to sa kuan. China! Yabag. Abay! Ang ako nadato sa lain nun, layo kayo. Baura diha, mo ni pait. Pagkahanggang sa... Pagkahanggang po na ito taga-puneraria. Gipada ako doon sa kuan. Sa China? Si Kihon, siguro to. Pagitato ninyo yung amahan ha ito. Layo ako ko kuyapan tao ni asawa. Ma-deliver, oy. Nakuyapan. Kaya punta na niya, buwa may buhok. Upo. Ano ba? Oy, parcel! Yan na. Wag mo lugar, ipupos man dyan siya. Iyam dyan ko ito amahan. Lagi. Imuhan ni imuhan. Siya di ko ito upaw siya. Di kubalt pag gudi. Dili gito. Yang amahan. Dili Ate Pres. Di gito ba? Buang na. Ano ikaw? Ay, na-deliver to. Kung panalitan, mamatay ang usa ka tao ni Ate Pres. Kanang mga tangtang di mo. Dili, oy. Di, yun magtangtang. Uy, kato. Mailang good ang naon sa inyo minatay. Ha? Ang naon, no? Ay, ikrimita niya ito Ate Pres. Nasunog ang buhok. Ha, baday. Hanggaw. Talaga pa. Saon mo ng asang ni Padong. Paitato ninyo. Uy, Luloy. Paitato asa i-reklamo na sa pinaradya. Nga dili ni among patay. Lingaw sa Ramon Lau, ani. Si Ramon Lau, malingaw sa Danete. Ha? Itagos dakit. Ikuha sa una to. Tuwa sa kuan. Usa to na dapita nga taguan ang... Dakit. Dili ka ng lugar. Doon na ito lugar, di ba? Nga ato Limbo? Asa nga? Limbo? Dili. Di sa ato ura nga, makaingon nga, hala, kanang taguan ko no, pero naa ato napita. Di na askuan sa kanang sa pangalan na sa may pinamungahan. Kanang Naadailan? naaoy ka na taguan. Na dito napita. Oo, sa to Sabi napita. na. Sa gobyerno na? Dili, katubang. Sa dili ko na to? Sa to nga na to? Dili nga na to? Nalimot ko basta. Noon ka na kato sa bata pa ko nga. Nawa no, or patay na siya. Pero nakita atong dapita nga dito dapito sa dira ba Pilipinas gapon to. Sa man siya ka nang gipadamgo, so gipuyag dili ko nato pasabot. Sa to basta. Kinto Limbo? Lalain lang to abot na nali. Moncado? Sa man. Hungo din sa susisyon. Balik sa... Ang iyang mga pota na lanay. Mao niya problema karon kung ang asawa ng ospital kay gitaki pakita nga dili mao ang minatay sa makihaban namo ang punerarya kay kung asawa gitaki doon na sa pagpasagad ang punerarya ani nganong dili namong ginailista taga-diining minataya unsay nga unsay address so nganong pero ingon na gitong nag-deliver nga nagkailis.
Mo lagi. Oh. Ikaw na asa to. Pwede kinyo nang i-question dito. Asa siya nasakop nga barangay nga. Mag-careful sila nga. Mag-deliver lang may natay. Ayaw nang dili mao. Kaya sige tagtuwan. Hindi lang kaya dili mao. Dangag po itong taga-pangyarya, oy. Unya, kanang Sir Luloy, tamag-tamagin lang ng imong asawa po nga kanang, di lang kayo siya magpadala po siyang gibati, kaya tanawan siya noon mo gitaki karon. Pandoon na tayo pangambit regulat, no? Ngari ka dire sa Marcos 9, verse 39. Ayaw ninyo pagdidi kay white tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili bato kanato dapig kanato mao ni tubag ni Ginoong Hesus. Ako ning gibasa tungod kay ang kaning akong gibasa nagpakita nga ang mga tao unsa gyud ka loyal dito ni Hesus sama sab ni Lilia nga unsa siya ka loyal siya papa. Gyud niya pagpakita pagmahal nga to siyang amahan. Apan mao lagi kanang sulti lang pud sa loy nga dili lang siya magpalabi pud tawad siya karon mo'y nadaot no. Ang importante ani kitang tao taliwan tamang gyud aning kalibutan. Mamatay man gyud kita. Ang importante nga maayo bag binuhata ng imong papa wa man kay butang og di ba maayo unya si Lilia sad nga anak maayo sad kay nagmahal gyud sa amahan kay magdaog unto si dadon supaw ba ti kon dadon so di mahal po niya. Supaw dili burger to yung burger. Burger. Ang ako nakita sa Sugilanon nga kanang na ang gipagkita sa anak niyo sa niya pagmahalang iyang amahan o ang amahan nga to sa anak. Kay og ari ko ka diri sa Marcos gihapon niya dapit na diri tumoy. Dapit na dire sa verse 48 gingon magudiri kung panalitan doon tayo mga dagang mga kalapasan itambog kita sa impyerno kung doon na kita dagang mga kalapasan nga mato pa dito dili mamatay ang ilang mga ulod o dili mapalong ilang kalayo apan ug balik ta sa imong pangutana makihabang po ni Naria susihan na ninyo pangutana na ninyo og labi na karon kung ang inyo na bang duminatay mo nadadiha Goliath di ba ngano ngawa mo magtamod sa listahan sa delivery. Asa, kinsa, unsa, di ba? Pwede rin yun ipunta dito sa barangay kay dili malalim mo kapag bukad sa lungod pati na itong minatay ya dili day mao. Imbis noon nga kanang kita mo ikon mahapugwat nga itong kabuhi dili man mao. Bitaw. Hapagwat ay. Para na ako abni kaso, ilis lang iuli. Ayuli lang na. Pero ako pa dito Goliath. Ipauli. Pero ako pa dito Goliath. Wala problema. Itanaw na ko manatay dili mao. Itapion kong kamot magbuhi man. Salamat na po na kasi ito tulungan. Kung ako ang pasultihon.